and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nagsabot si Michael ug Emily sa ilang selebrasyon pagkaingon ugma ang ilang 1-year anniversary sa ilang relasyon. Miabot usab ang inahan ni Emily sa tungaan ug miduaw sila kang Rafi sa ospital. Lingkod mo, ma'am? Miss Emily? Emily na lang, nang imiyat. Kumusta siya na? Bago pa kita nakatulog. Medyo okay na siya. Kuhaon naman gani, bindahay sa ignawang ugma. Arin ka na makasulti na siya. Apurado na mo uli. Ay, pero dili man musugot ang doktor o gayag dadi. Si Daddy niya. Sir! Sir! May bisita sila ni Dong Rapi. Mama ni Emily. O, si Emily, sir! Mao ba? Nalipay ko sa inyong pagduaw kang Rafi. Nagol kami sa nahitabo ni Rapi, Mr. Samonte. May na lang kay luwas ra siya. Kining. Daliti sila og makaon nila imiyat, ha? At mo na sila. Ayaw na. Busog mi. Oh, mao ka na. Juice o kopi lang, misis. Sige, sige. Diyos lang palihog imyat. Siya lang may flavor. Gusto niya Diyos. Siya lang man, ma'am. Ikaw basad imyat. Nuring na lang lagi. Nanasiging God. Naring na lamang. Ay, wala masad maglagi o tingali katag edad. Anya, siya na imo gusto flavor. Orange, apple, mangga, o panyapot. Bisag unsa na lang good. Ikaw na, Emily. Dili man ka magpamiss na. Sige na lamang inday. Siya lang imo inday. Bisag unsa lang, nang imiyat. Sige. Just me. Kanindot bayhana. Bangag sa ilong, batanon pa kayo. Materialis puertas. Naya. Ay, thank you. Imuhasag ni Mrs. Salamat. Sir, ikaw, siya lang gusto ni mo? Kape or just? Coffee lang. Managsama ba mo tungyaan si Rafi, Emily? Emily to, no? Oo, sir. Sir. Dili mi kauban nag-eskwelahan. Lahi siya o gitunghaan. Kaila lang gid mi. Sir, init na imong kape, ha? Mana siya, sir? Ang naibgan ni Dong Rapi. Siya lang din na. Dili ba ya? Nang kaila lang gid mi, amigo lang. Tig, bisitahan ang imong anak sa bahay, sir. Ido na lang, Mrs. Komportable ko kung sang piton ko sa kungan. Og, murag mo bata sa ko sa kong paminaw. Dili ba? Ido na lang. Ikaw ang mahibaw, sir. Ido. Nuring na lang sadang isampit ni mo na ako, sir. Kana na. Murag, komportable ta nga ang ato rangan mo isang piton. Dugay na mong higala ni Rafi, Emily. Taod-taod na, Sir Edo. Mag-atuan siya sa among tunghain. Mo bisita kayo dis Dong Rapi dito. Kay ibog mong kaayo siya na mo inday Emily. Imyat, ayaw pag-apel sa mong panagsulti. Mo'y atimana ang buhat mo. Sorry. Okay na, Sir Uy. Wa naman magidlain na mo si nang imiyat. Bueno. Nalipay ko nga miduaw mo kang Rafi. O nga nagkaila ta. Og tingali. Kung tugta na sa iyang doktor, mahimo na siyang muli sa bahay sunod simana. Og adto na lang siya duawa sa bahay, Emily. Kay adto na siya hingpit magpakaayo sa bahay. Kung may higayon, sir. Ubanan ko si Emily. Kung mo ato siya sa inyo, sir. Edo. Nakatultol na ba mo sa bahay? Wa pa. Pero, mangutanan lamig
Mangutan na lang unya mi ni Rafi. May number man si Emily kang Rafi. Wa, maoy. Hatagan talang ka sa akong number, Emily. Aron makanto mo sabay. O hatagi sab ko sa imong number. Ay, lobat ko, sir. Na-drain na. O wala ko ma-charge. Sorry, wa ko makasagot sa akong number. Nahala, sige. Hatagan talang gyapon ka sa akong number. O panawag lang unya nako, ha? Okay, Emily? Sige, sir. Sige, sir. Nahurot na lang ang akong kape imyata. Wa pa magmata si Rafi. Sultihin lang unya siya nga dinhi ko. Asan? Pabilin lang una mo, Emily, ha? Wata ninyo nga magmata si Rafi. Ay, ko answer mo. Anto na lang sad mi. Ma, tanan na lang. Dili na lang nato paabuton nga makamata si Rafi. Niya ba yung gidakong sudan para niya? Ano ba? Sudan? Uy, naghago pa mugdaan, ha? Maglisod pa siya sa pagkaon ng higayon, ha? Dadaan na lang nagbalik ninyo. Bueno, nga na lang noon mo na ako. Pwedeng iatod ta mo, Emily. Doon kay patingali ng makamata si Rafi. Tara mo, aron iatod ta mo. May driver ko. Unsa ba'y gikuha mong kurso, Emily? HRM, sir, pero taod-taod pa una ko makahuman. Mayo. Hotel and Restaurant Management, ha? Okay kay na, Emily. O pwede kong magkatabang ni mo pohon. Kana kung gusto ka. Salamat daan ni mo, sir. Ma. Edo. Dili na lang tama ko eh. Dili lang tapasud. Lugar na lang may din sir. Dito na lang gyud sa inyo. Gusto sab kong magkatultol. Lisod sa pagsud sa sakyanan dito. Dinhi na lang mi, lugar na lang palihog. Ay, daghang salamat nimo, Sir Edo. Abli sila. Tokles. Sir. Ay, ako na lang, sir. Ma, nauna, ma. Salamat kaayo, sir. Edo. Why sa pa yan? Og mao na to, Emily, ha? Bisita niya sa bahay. Kung may lugar, sir. Sige, sir, salamat. Larga na, Tokles. Pagka maayog batasan sa ama ni Rafi. Bisa sa ilang kahimtang nga adunahan sila. Mitagad pag-ayo nato day, Emily. Unsa no? Ang gibisita ko na to. Ang iyang anak, ginalaan pa ni mong sudan. Dutar bagsakyanan, oy. Murag bag-o tingali to da. Maayog batasan yung pamilyahan, no? Ang mga samunte. Ma, mag-ilis na ko, ma, ha? Para ihangan na ko akong uniform. Excuse, ma. Wa nasad ko to bagaay sa akong pagdaig sa mga samunte. Kaayog batasan ni Edo. Dili gani siya magpaser na ako. Maayog kinaiya pamilyaha. Og swerte gyud si Emily. Konsubto niya si Rafi. Igo-igo gud ang gilayon gikan sa tunghaan no? Oo. Maglato naman yung ko pagpauli. Igo nga panigtod yun ta. Ikaw hinuon, huwag ka maanad. Anad ako nung, wala naman ko'y motor. Sige naman nga ko commute. Pero karon nga nag-abang ko kwarto, dulos tunghaan. Malakaw lang. Di ada ta. Huwag ang gipuyaan ni mo, medyo sidlunod man. Ikaw na lang paingon dito, ha? Dinhiram ako. Sige nung. Ay, as kang buanga dong. Nalimtan kong hatag kang day Emily ang gipalit mong kindi o chocolates. Di ara, giputos ko ring daan o plastic. Ugba na lang ni ihatag na ko. Dihan lang na nung. Ipanghatag lang na sa mga bata. Malingaw ng mga bata, anak. Uy, kadaghan ini. Gipakyaw gud nimo. Iapod na sa mga bata nung. Palitan ko lang og something special ugma si Emily. Anniversary na mo ugma nung. Uy, di ay ba?
Ay, dugay na gyud di ay mo no. 1 year na. Sige nung, arin ako. Ay, kayong tawag yun ning Dong Michael, oy. Buutan kayo. Manggihatagon, maluluyon. Swerte Diyos Emile kung sila mangyoy magkadayon. I-appeal ko sila sa akong mga pagampo. Unang higayon. Niya ako din ron. Naginusara sa kapagkamayng kwarto. Dako nagkalainan sa kugalingon kong kwarto dito sa bahay. Pero si Mama, mo'y hinungdan ni akong pagpalayo. Si Mama Estela. Ikaw ang larawan sa tao nga way ko kaluoy mi among sa akong kaduganan. Sa akong pagkababae. Ug nga kung kasilag ko kayugot, anak ko ihano kanimo. Ikaw ang bunga sa ilang kasalbahis. Ikaw! Wa ko isa. Wa ko isa. Ayaw kong iapil ba? Ayaw. Pagahibatian ko pa ang ipanulti ni Mama. Ang iyang kasilag. Ako rin tigali. Mo'y nagabang din eh. Wa ang tao nga ako'y kasulti. Huwag ihatagan ako sa kwarta. Mingaw. Tuwa doon sa kalsada ang uban ng nagbayaw. Yun na. Karoon lang ko magkamatikod. Kwarto sa tingali ng naastupad. Sirado man. Kwarto giday. May gidakom sa benibaya. Pero nahigayon na karon. Ako rin nagpuyot tingali. Hindi ka itong gihatagan ako sa abang. Maumakulot yung tagiya. Sa unahan, gamay. May gamay ding biranda. Taas na ning pasilyong nakahoy lang. Ugdaan na ning baya. Tingong susa ka babae. Siya pasabot sa kunabati. Uy, may paano na sa kalambit siguro? Idlas bitaw kayo ka. Impas na noon ka. Talapars! Duha sila nga. Mihimo sa salawad. Naklaro ko ang ilang naam. Mga adik. Kibiyak nilang babae. Igon ni Ana ang dahito mo kag Papa. God. No. Hangay silang mamatay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!